Maayong adlaw makauban. Ani ang labing dagko nga mga balita nga angin yung masayran dinhi sa Sugbo, sa bangbahin sa nasod ug tibuok kalibutan. Ako si Angelica Faisanyal ug kinang My TV Cebu, The Week That Was, a recap of the stories that matter. Nagsugod ang simana sa kamatayon sa usa ka 25 anyos nga call center agent human mabangga sa usa ka taxi ang iyang gimanehong motorsiklo sa Osmeña Boulevard duol sa Abellana Police Station 2 sa Cebu City sayo sa buntag. Gilang biktima nga si Ariel Tenedo. Base sa inisyal nga investigasyon, gikan sa kolon ang biktima ug iyang makauban sa dihang nahitabo ang aksidente. Samtang niining adlaw, may bisita sa Sugbo si Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla kinsa na mahayag nga ilang gisusi ang mga flood control project nga mokabat sa 60 billion pesos sa Sugbo nga gipatuman sulod sa milabay nga unom ka tuig. Apil sa ilang investigasyon ang kaepektibo sa mga proyekto ilabi na sa mga lugar nga grabeng gibahaan. Ingon man ang posibleng pagkalambigit sa pipila ka DPWH district engineers ug uban pang opisyal sa mga posibleng anomalya. Susihon usab sa Ombudsman ang posibleng mga irregularidad, lakip ang mga proyekto nga posibleng gihatag nga walay hustong bidding. Sa sports, mapadayon ni Alex Ayala iyang kampanya sa Cincinnati Open gikan Agosto 13 hangtod 23 isip kabahin siyang pagpangandam alang sa US Open. Miabot ang Filipina tennis star sa round of 16 sa Canadian Open human makuha ang iyang unang WTA title sa Mubadala DC Open. Apan napildi siya sa kani Olympic champion ug world number 14 Belinda Bencic 6-4, 6-0. Samtang sa nasudnong balita, miabot sa 30 ang kumpirmadong namatay o kapin 750,000 ka mga tao ang naapektuhan sa dungan nga epekto sa tropical cyclones Luis ug Maymay ug sa southwest monsoon o habagat suma sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa Baguio City, napo kataw lakip ng usa ka 2 anyos nga batang babay ang gikatahong nakalas sa landslide sa Gisad Sorong nunot sa kusog nga pag-uwan sa dapit. Gibahan usab ang ubay-ubay nga lugar sa Metro Manila tungod sa padayang pag-uwan nga dala sa habagat. Samtang pagtungtong sa adlawng Martes, laing nasudnong opisyal ang mibisita sa Sugbo. Gisusi ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon ang pipila ka lugar sa Sugbo nga kanunay gibahaan. Lakip ang barangay Kinasangan sa Cebu City ug Orel Creek sa barangay Banilad, Mandaue City. Matod sa DPWH, gamay ra ang kasamtangang manhole sa Kinasangan nga masudlan sa daghang tubig panahon sa baha. Plano sa ahensya nga maghimo og waterway nga motigom sa tubig gikan sa drainage system daplin sa National Highway ug moderetso niini paingon sa dagat pinaagi sa South Road Properties. Samtang nadakpan sa kapulisan sa Talisay City ang giingong prime suspect sa pagpatay sa usa ka babae kansang ang putol nga ulo nakit-an sa barangay Kansuhong niadtong Hulyo 11. Giila sa DNA examination ang biktima nga si Alias Pilar, usa ka caregiver sa barangay San Isidro. Ang giingong suspect nga si Alias Rainier, pag umangkon sa employer sa biktima, nadakpan human ma-recover sa kapulisan ang illegal nga drugas, armas, motorsiklo nga giingong gigamit sa paglabay sa ulo sa biktima ug bolo ang gituohang gigamit sa krimen. Padayon pang investigasyon sa motibo ug pagpangita sa ubang mga bahin sa lawas sa biktima. Sa Cebu City may resulta sa pagkaangol sa pipila ka mga tawo ang road crash nga naglambigit sa 5 ka motorsiklo, usa ka sedan ug usa ka traditional PUJ sa Dancolon. Base sa CCTV sa Cebu City Transportation Office, usa ka green jeepney ang may bangga sa 5 ka motorsiklo nga mihunong sa red light. Samtang sa padayong impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, gipakita sa prosekusyon ang mga acknowledgement receipts sa Office of the Vice President nga adunay mga ngan nga susama sa mga politiko ug mga ngan nga may kalabot sa pagkaon sama sa keso, kamote ug pampano. Giingon sa COA Auditor Sailin May del Campo nga ang ilang audit nagpunting sa pagsunod sa joint circular ug sa pagkumpleto sa liquidation documents ug dili sa pag-verify sa identity o relasyon sa mga nakadawat. Gibutyag usab sa COA Auditor nga lakip sa mga gasto ang gireport sa OVP, ubos sa confidential funds, ang Christmas parties, tree planting, wheelchair distribution, medical missions, o uban pang community activities. Matod ni Del Campo, dili kini apil sa mga gitugot nga paggamit sa confidential funds, ubos sa Joint Circular No. 2015-01. Sa panglawas, gipahinumduman ang mga ginikanan o guardian sa mga warning signs sa tuberculosis o TB sa mga bata. Matod ni pediatric pulmonologist Dr. Dalia Yu, dili ang ngayan nga ikauwaw ang pagkonsulta kung adunay simptomas sa TB, sama sa ubo,
hilanat ug unexplained weight loss kay ang TB dili usa ka life sentence. Kay matambalan kini ilabi na kung sayo ang diagnosis. Samtang gipahinumduman sa Social Security System o SSS ang mga kwalipikadong miyembro ubos sa Uplift program nga kumpletuhon ng ilang disbursement account requirements. Kapin sa 100,000 ka assistance payments ang wala pa makredit tungod sa mga problema sa enrolled bank o disbursement accounts ug niadtong adlaw sab napupos ang tagal alang sa mga requirements. Pagabot sa Miyerkules, gitutukan sa Department of Health ang pagbatok sa misinformation sa social media nga gituuhang may pasamot sa vaccine hesatan C sa ubang maginikanan. Sa Sitio Upper Kamanggahan sa Barangay Guadalupe, Cebu City, upat lamang sa 55 ka eligible nga bata ang nakadawat sa measles rubella vaccine atol sa vaccination drive sa DOH-7. Matod ni Dr. Anessa Patindol sa DOH-7, importante nga ang maginikanan kinahanglan nga mosalig sa verified nga health information ug mokonsulta sa mga health professionals kung adunay mga pangutana bahin sa bakuna. Sa laing bahin, duha ka lalaki ang gidakop sa Cebu City Police Office human giingong nagpaaron-ingnon nga mga pulis ug misuway sa pagplanter og shabu sa usa ka LGBTQIA+ member. Sigon sa kapulisan, dili mga tinuod nga pulis ang duha ka suspect o gipadayon ang investigasyon sa insidente. Sa national news, nagkalalis ang depensa og prosekusyon sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Human naglalis ang duha ka panig tungod sa giingong misleading questions ni Attorney Christine Ferrer atol sa cross-examination kang COA Auditor Celine Del Campo. Ug sa laing hilisgotanan sa politika ug infrastructure, gipamatod-an ni former DPWH Secretary Manuel Bunuan sa Sandigan Bayan nga ang kaniadtoy DPWH Undersecretary Roberto Bernardo ni dusok kaniya og listahan sa mga infrastructure project nga giingong alang sa mga senador nga silang Bongo ug Robin Padilla sa 2025. Karong Huwebes gipailawom na sa investigasyon sa Cebu City Government ang 199 million pesos nga mobilization fund alang sa usa ka 2021 flood control project human walay nakitang konkretong construction work sa mga lugar nga sakop niini. Matod ni Cebu City Councilor Alvin Arcilla, ang kantidad motumba sa 15% sa kapin 1.3 billion pesos nga total project cost nga gitumong alang sa drainage system sa lima ka dan sa South District. Gisusi karon sa konseho kung asa na padulong ang pondo ug nganong wala madayon ang giplanong flood control works bisan pa sa pagpagawa sa mobilization fund. Samtang nagpabiling stable sa 5.8% ang GDP growth sa Pilipinas sukad sa paglingkod ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. niadtong 2022. Matod kini ni Finance Secretary Frederick Go. Gipaambit ni Go ang kahimtang sa ekonomiya atol sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry Business Summit 2026. Sa Dumanhog, gihimakak sa lokal nga pangagamhanan ang mga nag-circulate nga social media posts nga dunay bata nga namatay human mabakunahan batok missiles. Matod ni Dumanhog Mayor Gungun Hika, usa ka gatos nga porsyentong bakak ug malisyoso ang maong mga aligasyon. Gipahimangnuan usab sa mayor ang publiko batok sa misinformation nga mahimong makadaot sa vaccination effort sa lungsod. Ilabi na samtang naningkamot ang mga health workers nga mapuggan ang posibleng measles o rubella outbreak. Dinhi gihapon sa Sugbo na dawat sa Cebu Province ug Municipality of Cordova ang special allotment release orders sa SAROS gikan sa national government nga mokabat sa 265 million pesos alang sa probinsya ug 20 million pesos alang sa Cordova. Personal nga gitunol na Executive Secretary Ralph Recto ang maong pondo kang Cebu Governor Pamela Bericuatro ug Cordova Mayor Cesar Suwan atol sa bagong Pilipinas rice distribution sa Cordova. Kapin 3.5 billion pesos usab nga LGU funding ug rice assistance ang gilusad sa Cebu atol sa joint rollout sa bagong Pilipinas rice distribution ug bawat barangay makikinabang assistance program. Karong Biyernes, usa ka 28 anyos nga babay ang namatay human maaksidente ang gisakyan niyang motorsiklo sa Jesus Mania Jr. Boulevard sa barangay Mabolo, Cebu City. Ang biktima nga si David Blair Gador, 28, namatay human ma-sideswipe sa usa ka Isuzu Travis ang motorsiklo nga iyang gisakyan isip backrider. Matod sa kapulisan, parehas nga padong sa Robinson's Galleria ang duha ka sakyanan dihang mibalhin sa wala nga bahin sa dan ang motorsiklo samtang nag-overtake ang Isuzu Travis. Nalagpot sa dan ang mga sakay sa motorsiklo ug nalatayan si Gador sa maong truck. Gidala siya sa Cebu City Medical Center apan gideklarang dead on arrival. Sa Cordova,
Napo kabalay ang nasunog na himong abo atol sa sunog sa utlanan sa Purok Mantalisay sa Barangay Bangbang ug Purok Suok sa Barangay Dayas nining Biyernes sa Udto. Gibana-bana sa Bureau of Fire Protection nga mokabat sa 200,000 pesos ang kadaot sa kabtangan. Samtang unang narespondihan sab sa Bureau of Fire Protection ang sunog nga miulbo sa Minglanilla Public Market nining Biyernes sa buntag. Gideklarang under control ang sunog alas 10:45 sa buntag human kini giisa sa third alarm. Og sa kampanya Batok Illegal nga Drugas, usa ka 30 anyos nga construction worker ang kaniadto nakaserbisyo og nasentensyahan tungod sa illegal drug case ang nasikop sa buy-bust operation sa Barangay Pardo, Cebu City. Nasakmit gikan sa suspect ang 27 kadagkong sachet sa suspected shabu nga nagkantidad og 9.69 million pesos. Matud sa PDEA 7, miabot sa 8 ka semana ang ilang gihimong case build-up human makadawat og impormasyon nga ang suspect giingong namaligya og hangtod 2 ka kilo nga shabu kada semana. Mao kadto ang labing dago ang mga istorya nga akay ninyong masayran karong semana ha. Ako si Angelica Faye Sanyal ug kini ang My TV Cebu, The Week That Was.